Good day, everyone! Video for today is mga pag-ampo bago mag-umpisa ang lahat. Ang mga pag-ampo, guys, is walang katapusan. Habang may buhay tayo, lagi tayong mananalig sa Diyos. Pirmi tang magdayeg, mag-ampo, adto sa simbahan, ato siyang sayawan, kantahan, ampuan, mag-meditate. Way katapusan. Habang buhay, lagi tayong magtawag sa Diyos. Kining mga pag-ampo, guys, Tagalog and Bisaya. So mag-ampo ta, guys, bago mag-umpisa ang tanan. Father God in heaven, thank you so much and thanks for everything. Dalaygon ka sa walay katapusan. Gamhanan ka sa tibuok kalibutan. Wa gyud kami mahimo kung wala ikaw, Dios, Panginoon. Lord, labaw ka sa tanan. Wala nay makalabaw kanimo kung dili ikaw ra gyud Dios sa tanan Dios. Hari sa tanang hari. Lord, pasayloa kami sa among mga sala. Tao lamang kami. Ayaw tan-awa ang among mga sala kung dili tan-awa among kasing-kasing kung unsa kadakong pagsalig o pagtuo diha kanimo, Ginoo. Dili kami makadesisyon kung wala ikaw. Dili kami makahimo sa butang kung wala ikaw, Ginoo. Lord, nagdung na ang ako ang pagpakasal karong October. Akong pangayoon diha kanimo sa kanunay nga unta magmalampuson ang paglupad sa akong bana Europe to Philippines, Philippines to Europe, ingon man akong flight Cebu to Manila, Manila to Cebu, Manila to Tagbilaran. Ginoo, magmalampuson ang iyang pag sud sa airport, dili unta siya kuti-kutihon, Ginoo, dili unta siya i-hold kay wala siya vaccine, Ginoo. Lord Amahan, magmalampuson among pagkuha sa papeles, legal capacity sa Manila Austrian Embassy. Ingon man, Ginoo, ang among pagparehistro sa among marriage license sa Marikina Registrar, magmalampuson, dili unta mi kuti-kutihon, Ginoo. Lord Amahan, ingon man sa pag guwa sa amo ang certification for marriage, magmalampuson ang amo ang wedding, Ginoo. Lord Amahan, among isalig kanimo ang tanan, magmalampuson, Ginoo. Wala ikaw, Ginoo, sa among kinabuhi. Wala ikaw, Ginoo, sa amo ang tunga, wa gyud kami mahimo, Ginoo. Lord, salamat sa ginhawa, salamat sa kusog, kabaskog, kaisog sa among panglawas, Ginoo. Lord, salamat sa wisdom, sa knowledge, ka piskay, kaabtik. Thank you, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you, Lord. In Jesus' name, salamat sa tanan. Thank you. Have a blessed